And we are back guys with these boys. Stoy, tanaw sa camera ba? Hi, sabi hi. Hello. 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 So di pa may dugan na mag-training guys, no? Ano yung mga players sa SCUAA? Di ba? SCUAA mga player na? Oh, SCUAA player. SCUAA player. SCUAA player. NANI? Tagas ka mga. Hi. Kumusta naman? So guys, nami-karoon sa Okay. Bye-bye Sports Complex, no? Kay nag-training mi sa day 2 nga road to SCUAA, no? So sa mga varsity sa Vizca kami duha ang naadere kay mga Napot si ate ani oy. na si ani dayog si Nadine. So upat mi naadere ang uban wa kay nag-training mi para sa SCUAA. Ay magsikot ako katawa diyan. Amo sa camera ba? Smile lang ba? Vloggers tayo eh. Sige katawa. Shout out ko ni Jasper Jude na wa nga re. Pikat nimo. Hi! Nanapod ka sa vlog. Always ka na sa vlog. Always ka present na sa vlog. Okay kayo. Hi! Okay ka, hi. Sikat sa ko vlog. Always na sa vlog. First time. Shout out naman. From who? Up to my family. Wow! Artista? Wala na ko TV. YouTube. YouTube. Wala kay ko ka-vlog ganiha kay busy kay mag-training. Kaya ang training gani is 3 o'clock PM, then nag-start mi is mga 3:30 na. So current guys is almost 5 PM. Ang uban nang ulit na but still kami nagyap min pavilion kay we need to train more. So actually guys, ipangitan ako ni Mama Ron. Kaso training ko man ko. So there sa lamang ko, no? Ma? Wata ko di ma kay muli ako. Mag-shoutout tayo ko ni Sir Delio Amante guys nga gitugutan mi og training dere, no? Thank you sir. And sa wala nga mga varsity nga mawahin training dere. Pag training na mo kay 29 days na lang from now ang SCUAA, no? We aim to gold na kay para pod atong mahi proud ang atong school, no? VSU, no? Proud VSU guys. So as you can see guys, wide kayo akong likod no kay Sports Complex mo sa Baybay. Dool dere ang among gitraininganan nga Dojang. So ang likod na mo dere is ang oval, ang big na oval no dool sa school. So tinagtika hapon na pero sige lang. Train lang gyapon ta guys kay para maka-gold sa SCUAA. Gold no? Sige lang tayo gold guys para mga gold good. See, nga naka-dedicated si tatay guys, oh. Train hard tayo, no pain, no game. Yeah. Kaya mo yan. Go, go, go. Yes guys, gabi na naagya pa mi diri sa Dojang, no? Look.
Gabi na sa likod. See? Ngit-ngit na guys. So naga pa mi sa Dojang. Naga pa ng mga teammates. Look. Ubihan kayo ng training guys, no? Practice yung paminder guys. So practice mo guys of basic punching, no? Sa akong mga kauban guys is maduwa sila og SCUAA o EP3. Medyo ba na kayo diri ah? So may kasulti nimo sa Charla. Ready ba ako? Ready na ka? Always ready. Always ready. So, gabi na guys. Gipangita namin sa mga ginikanan. Naga pa may diri. Sana all gipangita. Purma. Malibitaw na kayo. Smile po doon, smile. Gusto mo na. Sige, makamubot. Smile. Fierce na good. Fierce. Sige, ready. Go, si Jack. Okay kayo. Congrats, nice. Dool pa. Kana. Oh, sige, smile. Hi. Uy, video mo good ni. Video. Shout out. Gusto mo yung shout out ninyo? Shout out kasi mong ayaw. Nadi kayo yun? Yan, mangutan na ka na kuya. Sige di. Kaya po. Wala yun niya. Ikaw na kayo yun. Ako sa'yo, ikaw ay akin. No. Bawal. Study first. Study first. Masok ko si mother. Lagi. Kung taekwondo mo lagi ka, mo study first mo. Ay di, kay Kwan, student athlete biya. Happy kayo! Okay kayo. Oh. Shout out sa mong coach. Hi coach.